Malagda sa tama kapuso ug karon na kitay nadiskubrihan nga lugar nga Kaayo alang sa mga mahiligon og adventure og unsa og asa kining ikabuga ning ikonsiderar nilang hiyas sa mong dapit. Tana, manuro ita pinaagi ning maong report. Nagpahipi dinhi sa Sitio Kamansilis, Barangay General Climaco, Dakbayan sa Sugbo, kining abunda sa tubig nga Manuto River. Aduna kini gitason nga 3 kilometros gikan sa tinubdan sa tubig. Dinhi mamahimo kang magwanto sawa og ligo sa preskong tubig. Walay entrance fee kung moanhimo. Maong swak kaayo ni alang ni atong gusto og adventure apan limitado ang budget. Kinahanglan pa kang mulakaw og pipila ka metros aron maabot kining nagtapok nga mga bato. Mahingang haka sa mga rock formations nga perfect alang sa picture taking. Ang plano sa among barangay, kami nga administrasyon karong bag-o ng lingkod nga ipalambo ang kuwan sa turismo para sa kayuhan sa barangay. Samtang aduna nay plano ang mga taga-barangay nga mas palambuon pa ang maong lugar nga gikonsiderar nilang hiyas sa ilang dapit. Award siya kay nindot siya og view niya kining kuanan po siya. Worth it ang imong pag-ari kay malingaw pod ka ang mga tao dire pod. Dili man pod ingon nga mga maabi-abiyong ra pod ang mga tao dire. Uban ni Demi Hernani, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.